Unsa? Magminyo na ka? Siguro gani. Kapoy niya eh. Inana dyan mo. Masuko, huwag yung magbuatay ko ha. Ma. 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 Ya ma, malakaw sa ko ma. Ma. Mama. Malakaw sa ko mama. Mama. Ma. Ma. Malakaw sa ko. Asa sa katong bayhana no? Naglaag na pod pito ay. Bayhana uy. Naglaag. Gutom naman ko. Ay! Ahak ning way sudan eh. Naglungag na kadiha day. Ngano ka diaberte? Sige makagyaw-yaw. Sus! Wa pa ginilungag. Gutom kay sigbog kahoy. Masul sa ko day. Ngita kong sudan. Oh, tawagon na ako si Inday. Kailangan ko isugwa to. Gutuman na eh. Magsudan, may nilungag. Ito, sudan dito sa pa. Layo kini papay. Kuni pautan undangan natin. Day. Pautan ako nimo day nga. Nabay kuan day kanang nabalaan nimo nga baligyang manok ug kanding day. Ako lang to mutanon si mama ug si papa kuya kay okay ko kibaw nga baligya ang kanding. Pautan niya day og nabasi baligyang kanding ug manok day kay balit lagi ko day kay kung ihawas birthday kong anak day ba. Si kuya. Ako lang to ingnan si mama ug papa. Nagkatawag mo to si Binsya. Naag dito na ako isugo. Ara di kang bayhana ka. Nag-igat-igat na pudi ka ha. Be. Katilaw dyan ka na ko ron. Karon kang bayhana ka ha. Katilaw dyan ka na ko ron. Sulilan kang bayhana ka. Nag-igat-igat na pudi ka ha. Pagtuong ko na be. Nag-igat-igat yun. Sige kuya, ako sang inon si mama ug papa kay basin ibaligya to niyang kanding ba. Sige day, palawin ko ingon day ha kay akong gamiton para sa birthday ko anak lagi day. Sige kuya. Sige kuya. Ma. Oh. Si kuya mga. Mapalit ko no si kuya og kanding ug manok. Unsa? Magminyo na ka? Siguro gani ko nga. Palit og manok si kuya og kanding. Unsam ka maoy? Init. Mana eh? Nanawa? Nanay mo papa, isugi dito ka. Kailangan ni mama. Dong, naway mo anak, nag-itigat na. Paminyo na daw siya. Kapoy niya eh. Inana dyan mo. Masuko, huwag yung magbuatay ko ha. Kalain mama. Ingon ragi ko ganiya nga. May mo palit og manok, kanding, nya minyo. Grabe jud bungulan nila ni mama ba. Kalain nila mama kabungol. Ingon ragi ko ganiya nga. May mo palit og kanding ug manok. Minyo masan imo mama. No, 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 no. Andak sad. Kapag og manok. Unsa? Wala ako nagkataka. Ma, ingon si Ma, ingon si kuya, palit sa kanila. Ma, Magminyo na ka?
patay ka papa nimo. Karon. Karon. Sugit kang papa nimo ha. Inguragi ko ni inguragi ko nga inguragani ko nga palit. Ingan. Dong, kapoy ninyo eh. Inana dyan mo. Masuko kayo magwatay ko ha. Ay sige tawa. Ay naman.